Umay ka, wano, pakulang ka. Ni, apay nga ka sa tipagnamdeng, pinagapam. Kana nagpakugi di barangay tay. Dapat gardin tud nga 10 mil ni mayor nay. Kadagiti nagpakugay. 10,000 para kadagiti nagpakugit. Buntay. Apo maya man. Sana all. 10,000 para kadagiti nagpakugit. Uy, lakay. Ay na, tatamot ng ti panahon ta nagpakugit ka. Ay na ako, bakbakawan bakit na naman ramaraman dita. Nasakit ang kugay, bakit? Intagi, date. Laklakayan kan, di ka pa nagpakugit. Ay na ako, bakit? Bakbakawan, ay na, bit man lakay ang pagpakugay. Nasakit, bakit? Intagi din kasayang, Jejismil. Ay na ako, bakbakawan, bakit? Madim kaya. Patay, nasakit. Madim kaya. Patay kaya, patay kaya. Umay ka, wano, pakulang ka.